Praise the Lord. Maayong gabi sa mga anak sa Dios. Amen. Karong gabi una, mo na pod ang higayon alang sa tuwa nga magtuon ta sa pulong sa tong buhi nga Dios. O before ta magtuon sa pulong sa Dios, ato na ta sa tuang church declaration. Okay? Sabay ta. Hallelujah. Today, I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. I shall be transformed from glory to ever-increasing glory, and victory to overwhelming victory. And I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed to overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, amen and amen. Praise God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Inyo haba nagituuhan mga igsoon. Amen. Taliwala sa mga panghitabo karon sa kalibutan mga igsoon. Dapat naagud tay mga pulong gikan sa Ginoo nga atong hawiran, tuuhan aron at naatay madawat, masinatian, ma-experience sa atong kinabuhi. Even taliwala nini mga pagsulay nga miabot sa kalibutan karon mga igsoon. Amen. Praise God. Ug magatuon ta sa pulong sa Dios mga igsoon, ug ang atuang tema karong gabi una is mo ni siya. Kwalipikado ka nga modawat sa panabang ug supply nga gikan sa Dios tungod sa dugo ni Kristo. Praise God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Mga igsoon, while nag-study ko sa pulong sa Dios, usa ka butang nga ginapahinumdom sa Ginoo sa kuha nga niining panahon nato karon, usahay manggod makalimot ta kung nganong dili ta makadawat sa mga supply o panabang sa Dios tungod kay naganhuna ta nga dili man siguro ko angayan, Lord. Dili man siguro ko qualified nga modawat sa imong panabang o supply. Mga igsoon, ang pulong sa Dios kanunay magadasig sa tuwa nga ikaw ug ako, ikaw nga nay Kristo, ako nga nay Kristo, ikaw nga nagsalig ug nagtuo kay Kristo, kwalipikado ka. Pwede na mo imong kaugalingon, kwalipikado ko sa panabang ug supply ni Kristo. Supply nga gikan sa tong buhi nga Dios. Amen? Kaya nga naman, nganong nahimo kang kwalifikado nga modawat sa panabang ug supply nga gikan sa tong Ginoo? Ngano man igsoon? Tungod ni Kristo. Tungod sa iyang dugo. Kay kung imong tan-awon ang Biblia, gipasig-uli ta ni Kristo, gipasig-uli ang atong maayong relasyon ngadto sa Dios. Muna igsoon, kwalifikado ka. Angayan ka nga modawat sa supply o panabang nga gikan sa tong buhi nga Dios. Sa panahon karon, daghang mga tao nga makaingon ka nga walang-wala, kulang na kulang, tungod kay especially atong mga tao nga walay Kristo. Batigsoon ang mga katawhan sa Dios, nausay mga katawhan sa Dios nga wala makasinati ni ana nga mga panalangin, tungod kay nagtuo lagi sila nga dili sila kwalipikado sa supply ug mga panabang sa tong buhi nga Dios. Batigsoon karong gabi una, ato na siyang tun-an aron sa pagdasig sa mga katawhan nga nagtuo nga dili sila angayan, batutubangan sa Dios angayan sila mga igsoon tungod sa gibuhat ni Kristo. Kaya ang Colossus chapter 1 verse 20, ang pulong sa Dios nagaingon, o pinaagi kang Kristo na pagsig-uli sa Dios ang iyang maayong relasyon sa tanan niyang binuhat sa langit o dinhi sa yuta. Gihimo niya kini pinaagi sa dugo ni Kristo sa cross. Kung imong tan-awon diri igsoon, nahimo kang angayan, nahimo kang kwalipikado nga modawat sa panabang ug supply sa tong buhi nga Dios tungod kay ang imong relasyon sa Dios gipasig-uli na
ni Kristo. Gibuhat ni Kristo ang tanan aron ang ato ang relasyon ngadto sa Dios mapasiguli ngadto sa Dios tungod og alang tungod sa dugo ni Kristo nga iyang gibuhos dito sa cross alang kanato aron mapasaylo ang atong mga sala. Hallelujah. Tungod kay gihinluan na ang tanan natong mga sala diha sa atong pagpakihiusa diha kaniya ug pagkinabuhi diha sa kahayag. Nahimo tang angayan nga mudawat sa panabang ug supply sa Dios tungod kay gihilimpyuhan na ka sa Dios, gihinluan na ka sa Dios, pinaagi sa imong pagtuo, pinaagi sa imong pagpakikiusa ngadto kay Kristo o pinaagi sa imong pagkinabuhi diha sa kahayag. Kay ang 1 John chapter 1 verse 17 ang pulong sa Dios nagaingon, apan kung nagikinabuhi kita dinhi sa kahayag, diha sa kahayag, ingon nga ang Dios kahayag, may panaghuyo sa kita ug ang dugo ni Jesus nga anak sa Dios nagahinlo kanato sa tanan natong mga kasalanan. Ang atong pagkinabuhi diha sa kahayag igsoon, ingon nga ang Dios sa kahayag mao'y usa ka pamaagi nga gihiusa kita pagbalik ngadto sa Dios. Usa ka butang nga makita sa mga Kristohanon nga nakahiusa ta ngadto sa Dios tungod sa mong panghitabo, tungod sa atong pagpuyo, pagkinabuhi diha sa kahayag. Hallelujah. Ug tungod niini ang dugo ni Kristo nga anak sa Dios maoy nagahinlo kanato sa tanan natong mga kasalanan. Unsa may hinungdan na nigsuon nganong nagpuyo kita sa kahayag tungod sa imong pagtuo pagsalig sa Dios. Kay kung wala ka nagatuo, kung wala ka nagasalig sa Dios, imposible kaayo nga magpuyo ka diha sa kahayag. Ang pagpuyo sa kahayag mao ang pagpakihiusa nato sa Dios. O tungod sa itong pagkahiusa sa Dios, ang dugo ni Kristo nga mo iyang giula dito sa cross, mao naghinlo kanato sa tanan natong mga kasalanan. Praise God. Usa pa mga hinungdan igsoon nganong nahimo tang kwalipikado. Hallelujah. Tungod kay gihimo man kang kwalipikado ni Kristo. Nahimo kang kwalipikado nga naman tungod kay gihimo kang kwalipikado ni Kristo. Unsa man ang imong mapaabot gikan kaniya, kay kwalipikado man ka, angayan man ka sa supply o panabang ni Kristo karon sa panahon igsoon, unsa may imong mapaabot gikan sa tong buhing nga Dios. Praise God. Kabalo kay igsoon, ihatag sa Dios ang tanan natong pagkinahanglan gikan sa kadagaya sa ihang bahandi. Mingon ka nga, Pastor, wa pa man lagi nako nang lisenate. Sama sa akong ginaingon mga igsoon, siguro wala nimo na sinati tungod kay wala nimo gituohan. Wala nimo gihawiran ang pulong sa Dios. Siguro nagaingon kasi mo kalungin, Lord, dili ko angayan nga modawat sa imong supply o panabang nga naman makasasala ko. Yes, tinuod na kitang tanan makasasala. Pero igsoon, gihimo kang angayan, gihimo kang qualify nga modawat sa mga panalangin sa atong buhi nga Dios. That's why tuuhi ug saligi ang pulong sa Dios tungod kay ang Dios mo hatag sa tanan natong pagkinahanglan gikan sa kadagaya sa ihang bahandi. Kay ang Pilipos chapter 4 verse 19 ang pulong sa Dios nagaingon, ug tungod kay kamo anaa kang Kristo Jesus. Kinsay anaa kang Kristo diha? Ikaw nga nagtuo kaniya. Amen. Ang akong Dios maghatag kaninyo sa tanan ninyong gikinahanglan gikan sa kadagaya sa ihang bahandi. Tanan nga naay Kristo, tanan nga naa kang Kristo, tanan nga giluwas ni Kristo, tanan nga gipasiguli ang relasyon ngadto sa Dios pinaagi sa dugo ni Kristo, ikaw igsuon makadawat ka sa tanan nga imong gikinahanglan gikan sa kadagaya sa mga bahandi nga gikan sa tong buhi nga Dios. Praise God. Imong masinati igsoon sa diha nga imong tuuhan nga ikaw kwalipikado, nga ikaw angayan tungod kay ikaw gipasiguli na ngadto sa Dios. Madawat mo unya ang kadagaya
makita mo unya kung unsa ang pagpamuhat sa Dios sa atong kinabuhi, makita mo unya ang mga connection nga pagabuhaton sa Dios sa atong kinabuhi, makita mo unya ang mga opportunities nga mag-abot sa atong kinabuhi tungod kay ikaw kwalipikado nga magdawat sa supply o panabang sa atong buhi nga Dios. Usahay makaingon kasi mong kinabuhi nga Lord, kung siguro wala ka, nabanggaan ako, nadisgrasya na ako. Nganong makatestimony man kani anigsuon nga wala ka nabanggaan, wala ka nadisgrasya, wala ka natakdag COVID, wala ka nagkutman, wala ka nakulangan, ngano man. Tungod na sa kadagaya nga gihatag sa Dios sa imong kinabuhi igsoon, tungod na kay ikaw kwalipikado angayan nga modawat sa mga panalangin o panabang nga gikan sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Praise God. Unsa pa ang atong madawat sa diha nga atong tuuhan nga kita kwalipikado angayan nga modawat sa panalangin sa atong buhi nga Dios. Igsoon ang pulong sa Dios nagaingon siya, magmadaugon ka patok sa imong mga kaaway. Siguro kaniadto katong wala pa kay Kristo imong nasinati nga makaingon ka nga pildido man kayo ko. Wala ko kasabot kung unsay akong gibati. Ambot na unsa ni akong pamilya nganong naingon ani ni siya. Ambot na unsa ni akong mga anak nganong naingon ani ni siya. Ambot na unsa ni akong mga ginikanan, mga silingan nganong ako ra may bantayan. Wala ko kasabot sa ilaa. Pero sa diha igsoon imong gituuhan og saligan ng pulong sa Dios nga ikaw kwalipikado, ikaw ang ayan nga mudawat sa supply ug panabang sa Dios. Magmadaugon ka batok sa imong mga kaaway. Magmadaugon ka batok sa mga taong nasuko sa imong. Magmadaugon ka batok sa kaaway nga mo si Satanas nga mo'y nagplano sa tanang pagkadautan aron lang kalimbungan, aron lang kalaglagon, aron ka patsyon, aron ka walaan sa tanan. Apan ang pulong sa Dios igsoon, magmadaugon ka. Kaya ang Salmo chapter 60 verse 11 ug 12 nagayno ang pulong sa Dios. Ingon siya, tabangi kami batok sa among mga kaaway. Kay walay pulos ang tabang sa tao. O niingon pa ni David dire nga walay pulos ang gikan sa panabang sa tao. Ang panabang nga gikan sa tong buhi nga Dios mao ang maihimong mapuslanon alang sa tong kinabuhi. Ayun siya, mudaog kami pinaagi sa imong tabang. Nganong magmadaugon ka, tungod kay naay Dios nga motabang nganhi kanato. Adunay Dios nga mo panalipod nganhi kanato. Adunay Dios nga mo'y makig-away alang og tungod kanimo o kanako tungod sa tong pagtuo ngadto sa tong buhi nga Dios. Naay Dios nga molaban sa imo. Kayon siya, kay laglagon mo ang among mga kaaway. Nganong magmadaugon ka, tungod kay ang Dios mo'y mulaglag sa imong mga kaaway. Ang Dios mo'y makig-away kanila. Ang Dios mo'y mangitag mga pamaagi aron mapildi ang imong kaaway. Igsoon nga mo si Satanas. Pildido na magid siya isa kung sa pay mahitabo. Amen. Pildido na siya igsoon. Ikaw madaugon ka, malipayon ka. Nga naman, tungod kay ang Dios uban ka nato. Praise God. Ano sa pagyud? Tungod kay siya ang atong kusog ug tigpanalipod. Makadawat ka og kusog pagpanlipod nga gikan sa atong buhi nga Dios sa diha nga imong tuuhan nga ikaw kwalipikado ang ayan nga modawat sa iyang supply. Kay ang Salmo 46 bersikulo 1, ang pulong sa Dios ngayon siya, kauban nato ang Dios. Ang Dios mao ang atong kusog ug tigpanalipod. Andam gayud siya kanunay sa pagtabang sa panahon sa kalisod. Ang Dios nga atong nagkuha kanato gikan sa gingharian sa kangitngit padulong sa gingharian sa kahayag, maoy atong kusog, maoy atong tigpanalipod. Andam siya kanunay sa pagtabang kanato panahon sa kalisod, sa bisan unsang klaseng panahon nga atong masinatian. Anaa ang Dios mo tabang kanato ug dili kayo mo talikod. Muna ang Dios nga atong gilakaran. Amen. Unsa pa? Madawat nato ang atong panulundon. Praise God. Ikaw igsoon, pangutanon ti kakaron na amon kinsabay na ay mga kinikanan diha. Amen. Siguro magkaingon ka nga, ako pastor, akong mga ginikanan dato kayo. Munang ang akong panulundon sa akong mga ginikanan daghan usab. Moingon po na isa diha, ay pastor, ako man kay ko wala man jud ko panulundon kay akong mga ginikanan pobre makaayo.
Okay. Unsa ang nasa imong mga ginikanan? Tanan nga nasa imong ginikanan igsoon para nasa imo. Kung unsa ang nasa imong ginikanan, mga katigayon na nasa imong ginikanan para nasa imong anak. Unsa ang nasa atong buhing nga Dios? Iyaha ang silver and gold? Tanan? Iyaha? Yun ang pulong sa Dios? Kung iyaha ang tanan, tungod kay kwalipikado ka, imong madawat ang imong panulundon nga gikan sa atong buhing nga Dios. Nga naman, tungod kay gihimo kita nga angayan, takos, nga madawat sa maong panulundon. Tungod ni Kristo igsoon. Kaya ang Colossus chapter 1 verse 12, ingon ang pulong sa Dios. Ug makapasalamat kamo sa Amahan tungod kay gihimo niya kamo nga takos sa pagdawat sa panulundon nga alang sa iyang mga katawhan. Ang panulundon nga naa sa kahayag. Unsa man ang naa sa kahayag? Unsa man ang klase nga panulundon nga imong madawat igsoon? Unsa ba ang nasa kahayag? Na ang pagkamatarong, na ang bahandi, na ang kalipay, ang kalinaw igsoon, naa ang pagkamatarong sa imong kinabuhi. Si Kristo ang Dios mo'y tag-iya sa bulawan ug sa salapi. Moingon lang bang ka nga, ay pagkamatarong ka may ako ma-enjoy di ay kalinaw lang mo di ako ma-enjoy. Dili di ko makadawat og bahandi, Lord. Igsoon, ingon siya, ako ang bahandi ug salapi. Kung iyaha ang bahandi ug ang salapi, ikaw kwalipikado. Ikaw ang manununod niya na igsoon. Ikaw ang mudawat niya na igsoon. Amen? Praise God. Hallelujah. Unang pulong sa Dios. Ang sapat yun, ang Dios ang muhatag sa tanan, aron dili ta makulangan. Ingon siya, ang Dios mo'y mo-supply sa itong pagkinahanglan sa matag adlaw. Ingon ang pulong sa Dios, hatagan ta niya sa atong gikinahanglan sa matag adlaw o maghinubro pa nga naman aron mahimo tang panalangin sa uban, aron makatabang ta sa uban. Kaya ang 2 Corinto chapter 9 verse 8 ang pulong sa Dios nagiyon, ug ang Dios makahatag kaninyo labaw pa sa inyong gikinahanglan aron dili kamo kulangon ug kanunay kamong makatabang sa uban. Wa ba ka makasinati igsoon nganong naghinubra ang imuha? Kasagaran igsoon nga maghinubra kabalo ka kanang daghan blessings ang mabot sa ilang kinabuhi. Kabalo ka nganong unsa hinungdan na tungod kay manghihatagon siya nga tao. Sa diha nga manghihatagon kay igsoon makita mo niya ang magsubra-subra nga mapanalangin nga gikan sa atong buhi nga Dios. Nga naman, i-bless ka sa Ginoo aron mahimo kang panalangin sa uban. Suplayan ka sa Ginoo aron mahimo kang makatabang sa uban. Nganong gisuplayan man ka sa Ginoo? Tungod kay nakita sa Dios nga imong kasing-kasing andam nga muhatag, andam nga mutabang adto sa uban. Kaysa diha mga igsoon imo makita nga ang imong kasing-kasing dili andam muhatag kung unsa ang gipitik sa imong kasing-kasing. Dili nimo masinati ang grabing blessings nga gikan sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Muna siya igsoon. Hallelujah. Og mga igsoon sa atong panahon karon, mao ang atong ibutang sa atong mga panghuna-huna o kasing-kasing kung unsa ang dangatan sa mga taong dautan o sa mga taong maayo. Igsoon sa panahon karon, makita na to, mahibal-an na to kung unsa ang kasinatian sa mga tao. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Mga igsoon, sa atong panahon karon, mao ang atong ibutang sa atong mga kasing-kasing una-una. Kung unsa ang dangatan sa mga tao nga matarong o sa mga tao nga dautan. Atong ibutang sa panghuna kanunay nga ang Dios uban kanato, kita nga mga anak sa Dios. Nahimo tang kwalipikado ug angayan tang mudawat sa panalangin sa Dios. Ug ang mga walay Kristo, masinatian unya nila kung unsa usab ang angay kanila. Ug adunay usa ka chapter diri sa Biblia nga atong kuhaan og base o atong pagatun-an karong gabi una ang makita nato diri kung unsa ang mga butang nga kinabuhat sa Dios sa iyang mga katawhan. Ug unsa usab ang mga butang nga magkahitabo sa mga katawhan nga walay Kristo. Muna gusto na ko ipabot sa inyo mga igsoon. Sa bisan unsay mahitabo,
bisan unsay mga kasinatian nga maabot sa atong kinabuhi, atong ibutang sa atong una nga adunay maayong dangatan ang mga naa kay Kristo tungod kay gihimo man ta niyang kwalipikado. Ug ang mga walay Kristo masinatian nila ang dili mga maayong butang. Atong tunan karong gabi ng mga igsoon kining pulong sa Dios. Kay ako ipakita sa inyo ha unsa ka maayo ang Dios sa mga katawhan nga nagasalig ug nagatuo diha kaniya. Kay ang Dios mo gyud atong katabang kanunay, siya man gyud ang mag-supply sa mga pagkinahanglanon. Ako ipakita sa inyo ha ang pagkamaayo sa Ginoo. Dinhi sa Salmo chapter 37 ato ning tun-an karong gabi ng mga igsoon. Hallelujah. Salmo chapter 37 verse 1 to 40. Verse ka. Verse 1, o ginauluhan kini diri og ang dangatan sa taong dautan o sa taong matarong. In verse 1, ayun siya, ayaw paglagot sa mga taong dautan. Ni masina ni atong nagahimo og dautan. Mao ni ang mga reminders alang sa ato ang karon mga igsoon, mga katawhan sa Dios, atong makatunan kung unsa ang mga dapat natong buhaton while nagapaabot ta sa pagbalik ni Kristo. Kay daghan magid mga kasinatian or daghan magid mga panghitabo sa kalibutan karon nga usahay dili ta makasabot, dili na to masabtan ang plano sa Dios o mga panghitabo sa kalibutan. O karong gabi una, ako ipakita sa inyo ha o ang mga pagdasig nga gikan sa pulong sa atong Dios. Ayan siya. Ayaw paglagot sa mga taong dautan ni masina ni atong nagahimo og dautan. Dili na to buhaton nga pag makakita ta sa itong mga silingan ng walay Kristo sila, wala ganun sila nagasimba, bigla sila. Igsoon yung pulong sa Diyos, ayaw makasina ni ng mga tawanan. Kaya nga siya, sa dili madugay, may sama sila sa sagbot ng mga laos. Na-changes sa kinabuhi sa tao, igsoon. Basta walay Kristo. Yan siya, o sa mga lunhang tanong, ng mga laya, salig sa Ginoo, himua ang maayo. Yan siya, sa kaputang igsoon, katong buhaton, musalig ka sa Ginoo, o himuo na to kung saan gila ang nga maayo. O magpuyo ta sa yuta sa Israel nga may kasiguruhan o walay kahanukang katalagman. Sa diha nga buhaton na to ang maayo, nagiilang maayo diri sa kalibutan, o musalig ka sa Dios, makita mo niya kung unsa ang mga panalangin nga pagbuhaton sa Dios sa imong kinabuhi. Makita mo niya nga adunay kasiguruhan ang imong kinabuhi. Unsa? Pangita ang imong kalipay diha sa Ginoo o gihatag niya kanimo ang imong gipangandong. Unsa? Walay makahatag sa tuwa og kalipay tinuod nga kalipay kung dili ang Dios na. Ang kalibutan makahatag og kalipay pero temporary. Pero kung ang Dios ang mohatag kanato kalipay, ikson diha mo makita ang kalipay makaingon jud ka nga dili mo bayaran og Verse 5, ito gyan ang tibok mong kinabuhi sa Ginoo. Salig kaniya o kabangan kaniya. Sa bisan ng isang mga kasinatian sa kinabuhi, mga pangitabo karon sa kalibutan iso, ito gyan nato sa Ginoo kabangan. Lord, akong pamilya, ako ito gyan niya kanina. Lord, akong trabaho, ako ito gyan niya kanina. Lord, akong negosyo, ako ito gyan niya kanina. Lord, akong mga loved ones, Lord, ako ito gyan niya kanina. Akong ministry, Lord, ang ministry ng gitla sa ako, itugyan niya kanina. Ang tanang butang nga, ana ka na to, itugyan na to pagbalik sa Ginoo. Kaya nga naman, ang Diyos ang nakabalo sa tanan. Ang Diyos ang nasayod sa tanan. Itugyan na to kaniya. Kaya nga naman, naa siya mutabang sa tuwaan. Siya, salig kaniya o tabangan kaniya. Ang Diyos nga itong isaligan, mo mutabang ka na to sa tanan panahon. Isa'y padayag niya sa klaro nga ikaw, matarong o walay sala. Sa diha nga maabot ang panahon sa imong kinabuhi ng kaingon ka nga Lord, unsa ang akong kinabuhi ba? Dili man siguro ko ang nayan diha sa imong tubangan. Pero ingon ang pulong sa Dios, ipadayag niya sa klaro nga ikaw matarong o walay sala. Ano man tungod sa gibuhat ni Kristo sa imo. Sama ka klaro sa kahayag sa adlaw ug sa ugtong tupo. Kung sa kasanag ang adlaw sa ugtong tupo sa ang nana sa klaro ipakita sa Diyos na ikaw matarong. Wala kay kasaway, wala kay hugaw, dili na tungod sa imong ginuhatan, dili na tungod sa imong pagkabuutan,
dili na tungod sa mga pagkamaayo, kundi tungod na sa dugo ng Kristo na iyang gihugas nila sa mga pinagkabuso. And siya, ipadayag niya sa klaro ang tanan. O sa 7, pagmalinawon diha sa presensya sa Ginoo, o paghulat nga mapailubon sa iyang pagkabuhaton. Magmalinawon ta, bisan sa mga pahitabo sa kalibutan, and siya, pagmalinawon. Diya, hulaton na to, nga mapailubon. Kaya kabalo mo dito ikson na ay dagkong mga butang na pagkabuhaton na itong buhit na Diyos nga na to. Daghang mga katingalahang butang na iya pagkabuhaton sa tuwang. And siya, ano ta lang, mulata nga adunay pagpailog. Kaya makita mo niya ang pamut sa Diyos nga magapamuhat sa iyong kinabuhi. Ayaw paglagot kung magpaswago ng mga daotang tao o magmadaogon sila pinaagi sa ilang daotang mga plano. Kasagayin na sila, ayaw pansin na. Kaya nasayod ang Diyos niya na o dili na mo ilang pagulungan. Kung dili na sila maglugay na. Siya, likayi ang kasuko o kaligot-gut kanila. Ayaw paglagot kaya makadaot ka na kanimo. Kini mga pulong nga igsoon mo ni ang magadasig sa tuwa sa diha nga magtuon ka sa pulong sa Dios, mag-remind sa to kung say angin natong buhaton sa bisan unsa mga kasinatian mga problema sa kalibutan nga nagaabot. Kaya ang daotang mga tao abugon gikan sa yuta sa Israel in verse 9. Japan kadto nagasalig sa Ginoo padayon nga magapuyo niya ng yuta. Naigisaad ang Dios alang kanato ng yuta nga bandulundon napadayunan nato sa puyo sa diha nga maabot ang panahon. Sa ko pa ilog lang. Butang, adunay ko pailog. Ang Diyos sa side yan ang tanan, dahil insakto nga panahon para sa inyo. Sa dili madugay, mga hanaw ang madautan. Bisan, pangitaon pa ninyo sila, dili na ninyo sila makita. Ano yung mga dangatan sa mga tao na walay Kristo? Uhay Diyos, o ang sari sa Diyos, mawala sila. Kung kaya na masilutan na sila, dito na sila sa kalayo sa impyerno. Sa verse 11, apan ang mga papailubsanon, padayon nga mapuyo sa yuta sa Israel nga haruhay gayon ang kahimtang. Ikaw, aduna kay pagpaubos sa mga pagdalingon, nga napulong sa Dios, padayon ka mga mapuyo sa yuta sa Israel nga haruhay gayon. Ang anaan kadagaya, tungod kay ang Dios mo itong provider. Siya ang atong supplier, siya ang atong panabang sa tanan nga panahon. Verse 12, ang mga dautan nagaplano o dautan batok sa mga matarong o gikaligot-gutan nila sila. Apan, nagkatawa lang ang Ginoo sa mga dautan. Kaya nahibalo siya na hapit na ang panahon na naglagon sila. Pwede sila nga, may mga tao nga magtuo o mag-enjoy silang kinabuhi kay kuyaw, murag puslanon ka ilang mga plano, nag-uswag ang ilang mga plano. Apat kayong tanang pulong sa Ginoo sa gikadawaan lang sila sa Ginoo. Kaya naman, mubo lang ilang panahon. Kung kay mabot ang panahon, nga sila pagkalaglagon, ngadto sa kalayo sa impyerno. Giulbot sa mga dautan ang ilang mga espada o gibinat nila ang ilang mga pana. Aron patyon ang mga kabos nga kinabuhi ng matarong. Apan sila mismo ang matuhog sa ilang mga espada o kay ilang mga pana, mga bali. Unang naigsoon sa imong kinabuhi karon, ikaw adunay Kristo. Aduna kay pagtuo pagsalig kay Kristo. Ibutang sa imong kinabuhi nga kwalipikado ka sa bisan unsang supply ug panabang sa atong buhi nga Dios. Adunay mga tao nga moplano paglaglag pagdaot kanimo. Apan kini mga tawhan na igsoon ang mahitabo, sila ang maigo sa ilang pagpandaot. Sila ang dakog epekto sa ilang kinabuhi. Ang ilang gibuhat sa imo. Kaya naman, ang Dios dili mo allow nga sila magbadaogon batok kanimo. Sila matuhog sila sa ilang espada o kay ilang mga pana, mga bali. Kaya kaya saad sa Ginoo, ana ang pulong sa Ginoo. Ang diutay nga iya sa matarong mas maayo pa kaysa daghan nga bahandi sa mga datan. Kung imo tan-awon diri igsoon, makita nimo ang pagkatumpinto sa mga butang nagikan sa tong buhi nga Dios, gasang gikan sa tong buhi nga Dios. Kung sa diha ang magkaroon kag kontento na kasing-kasing, sayo na lang sa Dios ang pagpanalangin niya kanimo. In verse 17, kung awan sa Ginoo ang kusog sa mga dautan, apan tabangan niya ang mga matarong. Ang tabang gikan sa tong buhi nga Dios. Ginitiman sa Ginoo ang mga tao kansa kinabuhi walay kasaway. Praise God. O ang ilang panulundon mapabilin nga ila hangtod sa kahangturan. Sa panahon sa kalamidad, dili sila maunsa.
Bisan sa panahon sa tinggutom, daghan sila og pagkaon. Imo makita diri sa verse 19, so makita na bisan pag unsa mga kalamidad imabot sa kalibutan, sa diha na kay Dios, imo gituohan nga kwalipikado ka sa iyang pagpanabang, proteksyon o pagpanalangin. Imo niya makita nga walay makaunsa kanimo sa bisan unsang klase mga kalamidad. Bisan ang kagutom dili makaunsa kanimo, ang kagutom sa kalibutan. Imo kay ang Dios mao imong supply siya ang imong panabang. Apan ang mga dautan, mga laglag, ang mga kaaway sa Ginoo mahisama sa mga bulak nga mga matay lang. Mga wala sila nga daw aso. Ang mga dautan, mga ulam o dili ubayan. Apan ang mga batarong mahinatagon. Kinsa mo mahinatagon niya mga kimo. Praise God. Hallelujah. Ang mga panalangin sa Ginoo padayon nga magpuyo sa yuta sa Israel. Apan ang iyang gipang himaraot abugon gikan ni anang yuta. Giniyahan sa Ginoo ang mataglakang sa tao nga nagkikinabuhi nga matinumanon kaniya. Bisan mapandol siya, dili siya matumba tungod kay ginakuptan siya sa Ginoo. Ikson, ang giya matingala ka nganong madaugon kay ka, nag-aasinso imong kinabuhi nga naman, tungod kay ang Dios may nagagiya sa imo. Bisan adunay mga butang nga makapandol sa imo apan dili mo tugot ang Dios nga matumba ka naman, ginakuptan ka sa Ginoo, ginahawiran na imong kinabuhi sa Ginoo. Kung kay dili gusto ang Dios na ang iyang mga pinalangga mapandol, matumba, iyahan ang ginaagak, iyahan ang ginapugos, iyahan ang ginaloklo, iyahan ang ginaalsa, muna nga itong Diyos isa. Praise God. Tingnan po siya sa 25, yan siya, sukat sa akong pagkabata, hangtod karon nga tigulang na ako, wala pa ako makakita nga ang mga matarong pasagdan sa Ginoo o ang ilang mga anak nagpakilimos o pagkaon. Ikson, ibutang sa imong nauna o sa imong kasing-kasing nga ang Dios nga imong gialagaran dili mo pasagad kanimo nga nagpuyo diha sa kabubuton sa Dios, kanimo nga nagatuo nagsalig diha sa Dios. Ikaw nga matarong utubangan sa Dios, dili mo tugot ang Dios nga pasagdan kaniya ang imong mga anak magpakilimos. Kaya ang Diyos nga mong gilagaran, mahanan, tag-iya sa tibok kalibutan, tag-iya sa mga butang. Muna dili gud mahitabo nga ang anak sa hari magpakilimos o magutman. Kanunay pagani hinuon silang nagahatag o nagapahulam o ang ilang mga anak nangahimong panalangin ngadto sa uban. Ang mga katawhan sa Dios kami igsoon sa karon nga panahon makita unya ang pagkamingatagon. Makita niya ang mga panalangin, makita niya sa kalibutan, makahimo o mahimo siyang dakong epekto alang kanato ng mga katawhan sa Dios. Tungod kay ang Dios mo panalangin man kanato. Siya man ang nagaprovide, mo-provide sa itong magkinahanglan, sa tanan o maghinubra tungod o alang sa buluhaton nga kita mahimong panalangin nito sa uban. Praise God. Ayan siya. Verse 27, di kayo ang dautan o buhata ang maayo, aron makapuyo kamo sa yuta sa Israel hangtod sa kanturan. Kay nahigugma ang Ginoo sa katarong dili niya pasagdan ang nagmatinumanon kaniya. Tipigan niya sila sa walang katapusan. Ang Dios mo tipig ka nato dili kita pasagdaan sa pambuhay ng Dios. Para mga kaliwat sa mga dautan mahanaw gikan sa yuta sa Israel. Ang mga matarong makapanag-iya sa yuta ug magpuyo sila dito hangtod sa kanturan. Ang mga pulong sa taong matarong maalamon ug makataronganon. Gitipigan niya ang kasubuan sa iyang Diyos diha sa iyang kasing-kasing o dili gayud niya kini lapason. Verse 32, ang mga dautan nagapanghatang sa mga matarong o nagatinguha sa pagpatay kanila. Apan dili tugyan sa Ginoo ang mga matarong ngadto sa kamot sa mga dautan. O dili niya itugot nga mahukman nga sad-an ang mga matarong kung dadon sila sa hukmanan. Praise God. Bisan no sa buhaton sa kaaway so bisan dadon sa hukmanan, ang Dios may atong di panalipod. Siya ang magtabang kanato. Siya ang maghatag resulta nga dili kasad-an. Dili ka guilty. Hallelujah. Praise the Lord. Wala nakanindot sa tuwa ikso. Hallelujah. Ngayon siya, verse 34, salig sa Ginoo tumana ang iyang pamaagi o pasidunggan kaniya pinaagi sa paghatag kanimo sa yuta sa Israel. Makita mo nga mga laglag ang mga dautan niya ng yuta. May nakita kong dautang tao nga nang daog-daog. Labihan siya ka mapahitason. Gisip niya iyang kaugalingon nga labaw kay sa uban.
Sama sa tag-as yung mga kahoy nga sidro sa Libanon. Apan sa kaulahian namatay siya. Wala na siya. Gipangita ko siya. Apan wala ko na siya makita. Verse 37, tanawa o paniti ang taong matarong ug mahigugmaon sa kalinaw. May maayo siyang kaugmaon. Ang tao o mahigugmaon sa kalinaw, matarong na tao, maayo ang iyang kaugmaon. So, apa na mga makasasala, pagalaglagon. Wala sila maayong kaugmaon. Verse 39, ang kalawasan sa mga matarong nagigikan sa Ginoo. Siya ang nagapanalipod kanila sa panahon sa kalisod. Tabangan niya sila ug luwason gikan sa mga dawtan, tungod kay midagot sila kaniya. Ang tao nga mudangot sa tungod ng Dios, dili gyud pasagkaan sa Ginoo. Tabangan gyud sa Ginoo. Dili kalimutan sa Ginoo. Sa diha, magduol ka sa Ginoo sa bisan unsang kasalitian sa imong kinabuhi, sa bisan unsang mga problema sa imong kinabuhi igsoon. Ang Dios ang tabang ka. Amen. Praise the Lord. Igsoon, balikon nako sa makausapa kung unsa inyong nadunggan atong last Sunday. Hinumdumi kanunay nga ang Dios wala makontinto kung unsa ang inyong kahimtang karon. Siguro nakontinto na mo, pero sa ako nang ginaingon, ang Dios wala makontinto kung unsa ang estado sa inyong kinabuhi karon. Gusto niya nga maging kontento ka sa bisan unsa nga ihatag sa Dios kanimo, nganuman aron sa iyo na lang kaayo sa iyaha ang pagbubo sa iyang mga panalangin ng sa kinabuhi. Amen? Praise the Lord. Hallelujah. O kabalo kong mga igsoon nga ang pulong sa Dios kanunay nagadasig ka nato, nagalig-on ka nato, tungod kay ikaw, ako, pinalangga ka sa Ginoo, tungod kay ikaw, ako, gimahal ka sa Dios, tungod kay ikaw, ako, gipuy-an sa balang espiritu, gipasiguli ang imo relasyon ngadto sa Dios, manang kwalipikado ka sa mga panalangin, sa supply o panabang sa tong buhay ng Dios. Amen? Praise the Lord. Hallelujah. Ug magampo ka sa pulong. Ang mahal na mong langit nun, mapasalamaton kami. Nining matahon nga kagabiyon. Salamat sa imong pagkamaayo. Salamat sa imong mga ulat pagbabag. Salamat, Amahan, sa tanang butang, imong gibuhat sa mga kinabuhi. Uban sa pamilya sa New Covenant in Christ. Uban kay Pastor ni Rod Piatsot. Salamat sa iyong pagpakikuban kaniya. Salamat sa iyong pagpanalangin kaniya. Salamat sa iyong pagtabang kaniya in every way. Uban kay Strianica sa tanang pamilya sa New Covenant in Christ. Salamat, Ginoo, sa iyong pag-comfort, God. Lord, salamat sa kusog, sa kinabuhi, sa mga panglawas nga mga ibubo sa ilang mga kinabuhi, Ginoo. Salamat sa kalipay, Lord, ang pamilya sa New Covenant in Christ, sa among mga loved ones, Lord, sa mga kaigsuonan nga nagasubaybay niini sa nagkalaing-laing lugar. Salamat sa iyong pag-comfort kayo na pagpanalangin kayo na. Lord, salamat ka sa iyong pagkabuhaton sa pagkabisan ng kinabuhi. Sa tanang butang, nga imong ginabuhat ka na mo, sa dagko pa mga butang imong pagkabuhaton. Salamat niya ang tanang God. Among masinati karong tuiga, Ginoo, ang hingpit nga kalinaw ug pagpanalipod nga gikan diha kanimo, daghang opportunities, daghang connections, Lord, nga mipaabot sa mga God. O God, padayon sa kanunay nga among masinatian ang fulfillment, Lord, sa imong mga saad nga diha kanamo karong tuiga, Ginoo. Even ang kalibutan, God, makita nila nga wala sila, kulang sila, but Lord, sa imong mga katawhan, God, imong mga pinalangga, kami imong mga pinalangga, God, among masinatian, God, ang dagko mga butang nga magapanghitabo sa mga kinabuhi, tungod kay imo kami gihimong kwalipikado sa mga butang, sa mga panalangin, o sa imong supply, o sa imong panabang karong tuig, God. Lord, dili kami magtagbaw sa pagpasalamat sa mga butang nga gibuhat ka ng mga tungod kay Lord. Angayan ka, nga mudawat sa mga pagdayag pagpasalamat, o salamat, Lord Jesus, tanang butang. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Praise God. Magapadayon ta, ato ta sa atong communion. Atong ibayaw ang bread. Sa gabi nga gibudhian sa Jesus, mikuha sa tinapay, o nagpasalamat sa Diyos, ug yakin ikas iya gihatag sa mga tinunan. Ug mingon siya kiningapan nga resibo sa akong lawas, nga mo'y nag-antos nagsakripisyo ang kanyang buhat at kinialan sa paghiling. Lord Jesus, salamat, Lord, sa mga pagkamaayo. Salamat, kiningapan nga resibo sa imong lawas, nga mo'y nagsakripisyo, nag-antos anang sa among kaayuhan. Ug pinagi sa imong lagod, Lord, kami nga ayo. Salamat, Lord, sa imong pulong nagaingon nga kung ang sa karon mausab kan puyo kang malipayon, malinawon,
Musab kami walay kahadlok sa balatian, walay balatian. Musab kami mo kanang gina-claim sa among kinabuhigan nga mga manifesto na masinatian naman Lord kung unsa imong ginaingon sa imong pulong ka. Dayon ka sa walay katapusan. In the mighty name of Jesus we pray. Amen. Let us eat the bread and symbolizes the body of Christ. Ibayan nato ang kupa. Sa mga gabi nga ibilhin sa Jesus, may kuha sa kupa o nagpasalamat siya sa Diyos. Ubiya kinihatag sa iyong mga tinunan at pingin siya. Kini nga kupa nga nisimbolo sa akong dugo, amin nagdala sa bagong kubinante, mawalay katapusan ba, takinilaan sa paghandong kanako. Kaya sa matagkaon sa matag-inom ninyo ni ini, inyong gimatala ang kamakain ni Kristo, hangtod sa iyong pagtalo. Lord Jesus, salamat Lord sa mga dugo. Ang mag-iulat ito sa Palos Kalbaryo, alang sa kapasiluanan sa mga salagi ka sa pagkabata karon ug hangtod sa mubalik ka. Imo nang gipapas, gi-erase, gipasaylo ang tanan Lord Jesus tungod kay nasayod ka nga di na mo kaya. Ug salamat sa kapasiluanan, salamat sa imong dugo nga diha sa imong dugo nagarigayday ang mga kaayuhan mga panalangin alang sa imong katawan. That's why karong gabi una ang gina-claim sa imong kinabuhi kana nga makaayuhan, kana nga mga panalangin magamanifesto na sa matag usa na mo kinabuhi sa matag usa ka pamilya. O Lord, salamat sa nangbutan, dahigon ka sa walay katapusan. In the mighty name of Jesus we pray. Amen. Let us drink the wine that symbolizes the blood of Christ. Hallelujah. Thank you, Jesus. O karon, ang Diyos mismo, atong amahan, o kang Ginoong Hesukristo, may magagiya kaninyo. Ang Diyos magahimo kaninyo, ng makauswag diha sa gugma, ato sa matag usa, o ato sa tanang mga tao. Kung sa katapusan ng Diyos, maghimo kaninyo nga walay kasaway sa kabalaan sa tubangan sa Diyos. O ang Diyos sa paglaw, maghimo kaninyo sa tanang kalipay o kalinaw diha sa inyong pagtuo aron mapuno ko sa paglaw. Pinaagi sa balang espiritu. Ang Diyos magapreserba kaninyo sa tanang dautan. Ang Diyos magapreserba sa inyong kalag. Ang Diyos magapreserba sa inyong paggawas sa inyong pagsulutikan karon hangtod sa walay katapusan. Ug ang Diyos nga nagahatag og kalinaw siya nga nagbanhaw sa atong Ginoong Hesus nga mao nga makagahom nga magbalantay kanato. Ingon nga iya mga karnero, ipinagi sa iyong dugo, ipaligpon niya ang walay katapusan nga kasabutan. Nga ihatag sa Dios kaninyo ang tanan ninyo nga makinahanglanon aron mahimo ninyo, mahimo nato ang kabubuton sa Dios, mahimo nimo ang kabubuton sa Dios, ug ang pinaagi kang Kristo Jesus, buhaton niya kanato ang iyang gusto. Ngato kaniya nga kaya mohawit kaninyo gikan sa pagkahulog, kaya nga modala kanato nga walay hugaw, walay sala, dahil sa presensya sa iyang himaya, uban ang nagapapaw nga kalipay, kaniya wala nila yung Diyos, ug manluluwas ang himaya, ang kahalangdon, ang kagamhanan gahong gikan karon ug hangtod sa walay katapusan. Amen ug amen. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan, ug mga adlaw makita-kita na usab ta sa church, alas 9:30 sa buntag ang atong gathering. Bye bye. God bless.